Mayong buntag mga igsoon ko ni Kristo, mayong buntag sa itong mga igsunan nga sa Espirihanong paagi na hiusa ka namo karon ining Santos nga Misa. Before sa Vatican II, ang liturhiya sa atong simbahan matag panahon sa Domingo sa pason sa atong Ginoong Kristo o pagbasa sa pason, Ebanghelyo sa pason sa atong Ginoong Kristo. Ang tubag sa maong Ebanghelyo mao ang kahilom. So netong panahon na before Vatican II, walay wali, kundili kahilom lamang. Kay nakita sa simbahan nga ang labing haom nga tubag sa maong Ebanghelyo maong kahilom. Pero nining panahon na giauhag ang mga kaparian nga muhatag og pagpaambit og wali aron pagiya sa katawhan silang pagpamalandong. Labi na atong kasaulugan sa Semana Santa. Ilabi na sa atong pagpaminaw sa pason sa atong Ginoong Kristo dahil sa atong Ebanghelyo karon. Siguro pipila kanina kadungog na ni Maong Sugilanon. Adunay managsuon nga mga lalaki puro. Nagpuyo sila sa samang apartment. So silang duha ka uban sa pagpuyo. Ang magulang buutan, kugihan, mahadlukon sa Dios. Samtang yung manghod, grabe kabadlungon. Puno sa daghang bisyo, druga, klase-klase mga daotang buhat, pagpanulis, pagpangawat. Ang iyang maguwang kanunay moingon sa mga manghod, nga unta hulungan na niya ang iyang mga bisyo, ug magbag-o na sa iyang kinabuhi. Apa namang manghod, wala gayud maminaw sa magulang. Hangtod sa kagabi niya na, kalit miabot iyang manghod, nga nagdalag pistula, kansang sinina nagkadugo-dugo. Misulod sa apartment, umingon nga to sa magulang, nagkapatay akong tao, wala na ako tuyua, ug dili ko gusto nga pahamtangan sa silot sa kamatayon, dili pa ko gusto nga mamatay. Ug duod man pagkataon-taon ang ilang apartment gilibutan na sa daghang mga pulis. Ug nasayod ang duha ka managsuon nga wa na sila'y kaiskapuhan ug wa na'y kaikyasan niyang manghod. Magaun sa gihimo sa magulang, iyang gihukas ang nagkadugo nga sinina sang manghod. Ug siya ang misulob ni ini. Nagbaylo sila sa sinina, ug ang pusil nga gibitbit sang manghod, siya mismo ang nagbitbit ni ini. Ug tuod man pagsud pa sa mga pulis sa ilang apartment, siya ang gidako ug gipahamtangan sa silot sa kamatayon. Ang iyang magulang nagpakamatay, ug ang iyang manghod naluwas ug napabilin nga buhi. Magigsuon nining pagsugod nato sa Semana Santa, sa atong pagpaminaw sa pason sa atong Ginoong Kristo dahil sa atong Ebanghelyo. Siguro, importanteng pangutana nga atong ikapangutana, kinsa man ang nagpatay ni Jesus? Kung atong pamalandungan dahil sa atong Ebanghelyo nga nadungog, atong makita nga dunay pipila ka mga tao nga makaingon nga mamahimong hinungdan umoy nagpatay ni Jesus. Una siguro moabot sa itong una, si Caiphas ang Pangulong Pari. Kay si Caiphas mismo maingon, mas maayo pa nga sa katao mamatay kontra sa tibuok nasod nga magkagubot. O diha sa itong Ebanghelyo nga nadungog, si Caiphas mismo mingon, wala na kita'y gipangita pa. Atong nadungog ang iyang pagpasipala. Makaingon ta, si Caiphas bakaha ang hinungdan gayon sa kamatayon ni Jesus. Pero sa laing bahin, mabutang siguro po sa tuhuna-huna, nga si Pilato may hinungdan sa kamatayon ni Jesus. O gani nasa krido sa itong pagtuo, ubo sa sugot ni Poncio Pilato, si Jesus gipahamtangan sa silot sa kamatayon. Pero si Pilato bagyod kaha. Ug dili bakaha makapangutana ta, di bakaha si Jesus ang responsable mismo sa kamatayon. Kay ngano, si Jesus mismo ang nag-ignite sa mga otoridad nga siya pahamtangan sa silot sa kamatayon. Ugun sa may gibuhat na Jesus, sa dihang iyang gilimbuhan ang mga lamesa dito sa templo, iyang gipangabog ang mga mananap ug iyang
giabog ang mga mangingilis o kwarta. Kini nakapasuko sa mga temple authorities. Ug mao'y hinungdan nga sila adunay dakong kaligutgot ug pagplano sa pagpatay kaniya. Gawas pa nining Domingo sa pason sa Ginoong Kristo, atong gihinumduman ang iyang pagsulod ngadto sa Jerusalem. Diin mismo nasulat sa daang tugon ang pagsulod sa Mesiyas ngadto sa Jerusalem. Ug kini iyang gibuhat, ug kini nakapasuko kaayo sa mga kadakuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari. O gawas niya na ang iyang gibuhat nga pwede paunta sa makaikyas sa hulga sa kamatayon. Pero niining atong pagsaulog sa pason sa atong Ginoong Kristo ug sa iyang mahimayaong pagsulod sa Jerusalem. Iyang gitudyang kaugalingon aron patyon. Umakaingon ta nga si Jesus usab siguro responsable sa kamatayon. Pero ang igsuon, kini ba kahang mga tawhana ang hinungdan gayon sa kamatayon ni Jesus? Pero kung atong pabalandungan pag-ayo, nga ang tumong og tuyo nganong sa Jesus nagpakamatay aron kita iyang luwason. Ang labing dakong rason nganong sa Jesus nagpalansang sa cross o nagpakamatay aron kita maluwas sa atong kasalanan. Nga sa ato pa ang matumbok nato sa kamatayon ni Jesus, dili lang si Caiphas, dili si Pilato, o dili mismo makaingon ta nga si Jesus responsable sa kamatayon, kundili kita ang rason nganong si Jesus nagpakamatay. Kita ang rason nganong sa nag-ula sa iyang dugo. Nga sa ato pa di ay, angay kitang muingon sa itong kagalingon, akong sala, akong dakong sala. Nganong sa Jesus namatay. Siya nagpakamatay tungod sa atong pagkamakasasala aron kita makabaton o kinabuhi. Sa gisulti nako nga sugilanon, unsa kaha ang angay buhaton sa manghod nga anak. Kunayang magulang andam nagpakamatay alang kaniya, ug siya nagpabiling buhi. Unsa kahay angay nga buhaton ug tubag sa mga manghod? Dili ba pagpasalamat? Dili ba mapasalamatong kasing-kasing? Nga kung ang iyang sala o hinungdan sa kamatayo sa magulang, angayan lamang nga bag-uhon niya iyang kinabuhi ug dungtan ang sala. Kay mo kinihinungdan sa kamatayon sa iyang magulang. Umosab ka na nga itong hinungduman. Kung si Jesus na atong igsuon nagpakamatay alang ka nato, ang atong tubag sa mga dakong gugma niya, dili ba usab mapasalamatong kasing-kasing, mapasalamatong kinabuhi, nga dungtan ug likayan nato ang sala, ug magpakabuhi unta kita sa balaang kinabuhi alang kaniya. Kita usa kadakong ingrato kung kita hinungdan sa kamatayon. Di kita magmapasalamaton sa mong dakong gugma niya nga siya nagpakamatay alang kanato. Ang atong ikabalos, ang atong ikapasalamat alang sa Ginoong Kristo, ang ato mismo nga kinabuhi. Galikayan ang sala, bag-uhon ang atong kinabuhi. Kung si Jesus nagpakamatay alang kanato, kita unta magpakabuhi alang kaniya. Dalay ko ng Diyos.